Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Oh, daghan kayong salamat ninyo ha, Padre. Divino, daghan kayong salamat. Problema na lang. O ay lang ko na report karong hapon dito sa kumbinto. Si Teddy Bino lang nung magluto hangtod nga mamayo na si Dores. Ala, sige. Malakaw na lang, me, ng Marlene. Salamat yun kaayo ninyo. Doris! Dores! Saan, anak? Niya ka sa ospital, anak. Na Marlene, pasagila mo na siya. Nisingit lang siya ganiha kahat tungod sa mga panghitabo. Pero kung tanaw, okay na ni siya. Papawaya lang na ninyo siya. Sige, Teddy Bino, manakaw na ta. Sige, Dre. Osbon ko, daghan yung kayong salamat ninyo. Abot na ta, Dre. Sige. Musakaw na ko sa taas ha, Teddy Bino. Unya, palihog lang kog luto sa itong makaon niya. Murgutom naman tay. Ah. Okay. Arreglado, Padre. Usam ni mang giluto, Teddy Bino. Mo na gitawag og fish fillet de El Niño con todo salsa de Hulga. Ha? Usam man ang sudana. Ay da. Buwad yun nga gituslob sa sukang pinakurat. Pastilan. Karon pa kuha na da? Ay, pawalan sa nisa. Kuan re ba? Kalaay. Bitaw re. Pagkawag yun ako magdahom nga mahimo tong Doris. Bisan ako, Teddy Bino. Anyway, masulbad lang ang problema. Sige lang. Kaya ako lang siyang istoryahon pohon ko na makagawas sa sagikan sa ospital. Aw, mas maayo to, Padre. Aron sad ba nga malamdagan tong bata. Pagkaanugon kung magpakamatay siya. Gwapa ra ba? Ni siya o na bugatay da. Ikaw rin ba? Kakidje sa nimo, oy? Ni-appreciate lang gani, ta? Nahala, maumang ka. Ikaw man itong paniod to, matuhog ko na ako ha. Kung doon ay mangita na ako, papabuta lang mga alas 2 hapon tayo ha, palihog. Medyo kapoy manggod. Way problema rin. Areglado na. Nahala, ato sa ning tiwaso ning atong min-mino. Mas maayo pa. Aron matulid din tinahita. Yan ako sa kulawag. Matugo na ako kay medyo kapoy man kamay. Kumusta na ka si Cheryl karon? Ganun di magiging ko makalimot niya. O noon bisan kinsa ma-attract yun niya kay kawas nga maanyag. Buotan pagad. Huwag ba sinabotan? Kaya ba ka naman siya ginuna ko eh. Kalimtan ko lang sa bot. O, si Doris sad. Pastilan ni bata. Ano mo pinutong magid ba? Nga unta. Masulbad naman ang problema kung hunahon-naon na yun. O niya, inubalan sa pagampo. Kinabuhi. Di ka masabot. Ang kinabuhi yun sa tao pagkadaghang tagaka. Makalibog usahay. Matuog na ko eh.
Muadto ko sa kapilya ning mong ospital. Samtang nahikatuog pa si Doris. Mugahin ko og panahon sa pag-ampo. Mulakaw na ko. Nagmata ka na di ay, anak. Nganong ima po ko kidati na sa ospital. Mas may pagipasagdan na lang ko ni mong mamatay. Mahimo ba yung pag-ingon, anak? Ay, pasalamat gani ka nga nabuhi ka pa human sa imong gibuhat. Ay, sige lang, nakasabot ra ko nimo. Tungod ay kay anak ko man ikaw. Ang ako lang unta, isaad lang na ako nga di na to nimo buhaton pa. Ha? Ikamatay ko gyud, Doris, kung mawa ka na ako. Ikamatay ko gyud. Unta makasabot ka unta sa atong kahimtang, anak. Makasabot ka unta, anak. Imong sa akin ang tanan. Syaro naman sad. Bisa sa pagsulti sa matuod nga ngansa kong amahan, di kagad makasulti na ako. Imo pa yun ang ihikaw na ko, nay. Marang sama mong tanan. Sige na, sige na. Hilom na lang diha dahil. Mahimo ba di na lang ta maglalis ini? Pahuway na, aro di ka malunat. Biyay ko! Biyay ko! Gusto kong mag-ano, Sarah. Biyay ko! Oh, sige, sige. Kung mo'y imong gusto, anak, yaan ko una ikaw. Adto lang una ko sa gawas, ano makapalit po kong makaon para nimo. Sige, adto na ko. Ako sa ning luto ning saging ako ning mantikaan. Aron doon ay mas nak ang pare inigmata niya. Lakan ba di mo tayo dito? Mura ka magdagakitag abat, ha? Eh, Ano ka? Pasensya na yun, Dre, ha? Abi mo na kung unsa tong nikalit kong kablis pultahan din is kusina. Palangpit sa tao sunod, oy. Aron di tatakihos kasing-kasing. Sorry lang kayo nga. Kalit po na kong abli ang pultahan. Iungot, manggod. Mao nga, palitin niya ni Uwel. Oo, Dre. Ay, tay padre. Di ay luto na kong saging matikaan. Mas may nga mag-snack sa ka ba? Oh, nahala, may noon. Ato niyang tilawan na imong giluto. Dayon, ikuman din he. Mubalik kita sa ospital. Ato susyon kon, kumusta na si Doris dito? Ay, sige. Sige, padre. Mas maayo, padre. Hala, mga na ta. Dre, akong gitok-tok ang kwartong Doris. Niya naman ta, Dre. Nagkita bitaw kong imong gituktok, tay. Aw. Padayon na sa pagtuktok. Aron tumasuta kung kumusta ng katao ng anak ni ng Marlene. Oh, ay, kamo di ay padre. Aw, dayon mo, dayon. Salamat lang. Tay, di no? Ipambutan na diha itong ipangdahan. Oo, Dre. Kinsa sila? Ay, ako des divino, day. O kini akong kuyog siya sa Padre Amaro. Atong kura din sa San Agustin. Gwapo na siya, liwat na ko. Doris, pasensya na ka, ha? Sa siya ang mugugay sa kristalan ko. Yun, kumusta naman ka, day? Hmm? Okay naman. Salamat sa pagduaw, Father. Nasayad ko sa netabo ni mo. O nagkasabot ako. Sige lang. Pagpakaayo og dali, aron sa ingon, magkakuyog ka na ni nanay ni mo dito sa kumbinto. Unsay? Oh, kuan man guday nang apply ko nga kusinira ni padre. Unya, iya kong gidawat. Maay na lang gud na. Anya kay graduado magag computer secretarial, buot ka na mong i-hire nga secretary. Char. Mao ka na, Doris. Bueno, pagpakaayo diha, Doris. Magisto lang yata umabot pohon, okay? O gusto rin, niya mo mga dadin, he. Mga protas. Kaon ini kay magkaayo ni para ni mo. O ako lang siya bahala sa bang bilas din sa ospital. Ay,
Salamat yun kayo ha, Padre. Father, Nitutok siya na ako. Gipislit niya pagkayo akong kamot. salamat. Daghang salamat. Dili ko kalimtan ng imong kaayo, Father. Salamat. Huwag rin problema, Doris. Basta ba isaan na ko, nga di na nimo usbon pa og buhat o imong gihimo. Ang problema dili masulban pinagis pag pinutong. Na sige, biyaan ko lang kamo ha, kinapo ko yung mga buluhaton dito sa kumbinto. Tara, Teddy Bino. Sige, day. O, bye. TCCIC, Doris. Take care, cause I care. Salamat. Abi ka magdi ka ganahan og simbahan. Nang-apply man lagi ka. Oh, kikining kuan man. Ay, wa na ko'y lain pang kapilian, anak. May nalang na, kaysa watay mahimo, di ba? Di hinuon ko ang sweldo, pero makatabang na sa atong mga panginahanglan. Mao ba? Paniguruha lang ha. Nga dili ta maggutman ning kalaki mo. Doris, mahimo ba? Ayaw pag-ingon ni anak. Nasayod ba ya ka nga naning kamot yun ko? Aron mahatag na ako ang imo mga panginahanglan. Nakasaksi ka ba ya kung giunsa na ako pagkayod, aron ka makakaon. O bitaw, kakauntoon, pero binlon. Doris, Dihagyod ko believe ni mo, Padre Amaro. Kaya nga nung sa di ay, Teddy Bino. Ay, dako biya kag nagasto sa ospital. Kung ako masayop, mga 10,000 tiyal ito. Well, dako gitod. Pero usag lang. Mas may na lang na kaysa magasto ang kwarta sa way hinungdan. Mas may hinungdanon ang kinabuhi, Teddy Bino. Kay maubaya na ang gingon sa itong Ginoong Hesus. Na kung unsa ang imong gihimo nga to sa labing ubos sa akong mga igsoon, imong gihimo nga rin ako. Amen! Hallelujah! Naon sa katay? Ay, abim ko na ako og nag-prayer meeting tadre. Para prayer meeting na dito. Bitaw re ay. Kuan re balay na to. Hmm. Pumaya na kwarta re. Saan po di mo ang kwarta? Pangsiisad tag nagmay ba? Date-date lang pag may time. Pastilan. Ang pagsinipat na lang yun ang naasya muna huna, Teddy Bino. Tayo pag unahuna po si mong kaugmaon eh. Ang ayan gani nga magtigom kag kwarta nga to sa bangko. Lagi dre. Pero kung ako'y pasultihon padre, hope you will listen. English to ha? Pahala na ko ay kaugmaon padre. Basta kaugmaan lang. May punto ka sa Teddy Bino. Pero paminawa po ko ha? Oh, sure. Ayaw na lang og pangambisyon tay. Kay ubo na lay gahi nimo. Bangas ka. Day Doris pangandam na. Kay manggawas na ta din eh. Unya, kita na kag ikabaya din eh. Ay, gikaluyan kita sa Ginoo, Day. Gibayran tanan ni Padre Amaro ang mga tulubago din sa ospital. Unya, unsa may ibayad na to anak niya? Ako lang trabahoan, anak. Buutan man si Padre. Di pud tingalitan niya isig-isigon sa singil, oy. Oh, mao ba? Ha? Masig doon ay laing tuyo ka ng pariang. Maong nagpabuutan-buutan na. Mahimo ba? Ayaw pag-ingon, ana, ha? Buutan si Padre Amaro. Nakasabot ka, Doris? Buutan siya. Di siya sama ni. Dili sama ni Kinsa, ha? Kinsa, Nay Marlon? Nga nawa mo ilahos ang buot mo isulti? Sultihi ko! Mayod ha. Huwag din ako nila ipada sa Roma. Yang ilang ipakuha pag akong kurso. Huwag ko'y gana. Mo'y nung tingalin hinungdan nga gisigyan kong hasol. Magkalagot.
Imbis na enjoy na ko din sa parokya. Plano po dinuon sila nga ila kong kuhaon gikan din eh. Ay, unfair po usahay ni nila eh. Ay noon. Kung pagbawd yun sa Ginoo. Ato lang tumanon. Bisan supa ko sa hay sa itong kabubuton. Ay, hindi ko na nauna-naon eh. Basin unyag, maparehas kong duris ini. Unsa pa may akong buhaton, ha? Aron malipay ka, anak. Unsa pa man. Usa lang kabutang ang akong gipangayo ni mo, day. Unsay bot mo ipasabot sa imong bot isulti ka ganiha. Ngano nga mo ilaho sa pagsulti? Sige, sa bot mo ipasabot, ha? Kinsa? Doris! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!